Kay kulang ang mga classroom sa dakbayan sa Talisay nga himong presinto. Alang sa barangay ug elections, pipila ka mga classrooms gitinguha na lang aron mamahimong duha ka presinto. Ang report ni Femari Dumabok. Kini mga plywood ang gamitonon sa mga kawani sa Action Agad Team sa pagtukod ug bungbong sa tunga-tunga sa classroom aron mamahimong duha ka presinto alang sa barangay ug SK election. Mato ni Gary Tugunon, pangulo sa Action Agad Team nga subay kini sa hangyo sa Talisay City Comelec. Naghimo sab sila og mga blackboard nga gamiton unya sa pagtali sa mga boto sa kandidato. Ang ilag yung kuwas pumili kanag yung mga kuwang ug rooms para San Isidro, Linaw. Yang atong gibuhat ito katong mga rooms nga dagko ra atong gibutang division. Yang katong sa gawasan nagbutang sa tagtin kay na daghan-daghan magud ang butante sa mong dapit nga butang daghan-daghan nga presinto mahimo. Upat ka mga classroom ang gibutangan og partition sa San Isidro National High School ug laing upat sa Linaw Elementary School. Giandam na usab nila ang 14 ka mga tent nga gamiton sa piniliay. Giangkon sa Talisay City Comelec ang gihimong partition sa mga classrooms. Mga classrooms nga atong gipa-partition kay for example sa San Isidro na may mga rooms nga gipang-renovate, so nag-create na mga rooms nga mo to gipartition na mo para ma-accommodate ang required number of cluster precincts. Ang dakbayan sa Talisay adunay dulan sa 200,000 ka mga botante. Duha ka barangay nga may labing daghang mga botante ang sa barangay San Isidro ug Linaw. Kapin sa 400 ka mga presinto ang gikinahanglan. Padayon usab ang mga kawani sa Comelec sa pagbahig sa mga nangabot nga forms nga gamiton sa piniliay. Usa na unya kini sa apod-apod ngadto sa mga magtutudlo nga mo serbisyo sa barangay ug SK elections. Uban ni Cleofer Lumayag ug Rod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.